Hi guys! Madong adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, adlaw Lunes. Back to school na among bibi kay tulo ka adlaw na narabakawa na ka eskwela. Wa na kay gibati be? Ha? Wa na sakit? Di magdagandagan na to ha. Wa pa din na sa giligo ron guys. Gapon kay naligo mapud ni. Ugma na raman. Gitugnaw ko siya. Kanata kay ro makalain ka. Good morning sa ka. Good morning, pangag. Dugay pa man magpragma. Dugay pa? Andiyan na naman tagtaod. Gibaga sa pas mama, be. Andiyan rapat, guys. Bye-bye sa... Bye. Ma, mu, i, mi, mu, mi, ma, mamamu, mahamami, mamami, mi, mu, mi, ma, mi, mo, mi, ma, Love you, Taisa. Love you. ma, mu, mi. Hi guys! Daday kay buongon. Nahumananay kong hatod ni Lexi. Human na magtingpanahod. Tutuan na sa eskwela has Lexi. Kay buongon. 35 po gibaya dani. Kay palit kurog tabako ni. Nung June. Nung uy po. Laki na ba? Madara maghinog na ni. O bata mas calm dani. Okay, kulirus. Uy, ganisa. Patawarin mo ang puso kong nagkamali. Vlog nga na pod. It's okay. Par ko buon. At naghihintay Tayo pa rin. Naul, gwapa. Gwapa, wap lagi mahalin, day. Kasi duli Taisa, mao Taisa. Aron ko natin uli. Dala. Bantay, magigdang na ka bantay, ha? Sorry, ngayon mo nang naingan na vlog. Salamat sa ilo. Di, na tudua pag ingon Taisa. Malagi pa pa sa ilo. Wala tudua Taisa. Malagi pa pa sa ilo. Wala tudua pag. Malagi, wa pa pa sa ilo lagi. Wala pag. Ano pa sa ilo? Mapit pa sa ilo ma. Uriya ti duli. Tabang. Wala tudua ma. Masa kalian na kayo kamu pa mga pa sa ilo. Masuk pa kaya kay kamo pa mga Wala sobre. pi ma. Gar kaliyo yung hinagduban. Hinabi. Agletter. Wow. Mas ganda naman mo glitter. Mati magnustos mo. Nanay bagungkuan mo, magnustos no. Yayo, naligo mo malagi. Tamis ako tubig. Eh? Yayo. Nagsabsaw, magkarustab. Ada po sila kayo sa kuno-kuno. Nagsabsaw, magkarustab. Yo. Wa man lagi. Malibang Taisa. Ba, zidog kaun. Wa man lagi pink maning kuan. Hilaw ko man. Wala. Ang awang hindi po nung pagkilining. Doon. Yung balik sa normal. Ay, Guwapa si ka Taisa. sana all. Wa na nung kusin siyo. Dahil ibayad des bungon. Tamis ang buong na Wa, patam sayo dani. Panito na Taisa. Ugaling na lang. Mas lulong na Taisa. Wala pramin, wa tagambutan. Kasi nagbungon na Taisa. Kakin sa day ni? Hmm? Kakin sa day ni? Ha? Hmm? Kakin sa ni? Barugan bi? Kakin sa ni day? Huya na. Hmm? Kakin sa day ni? Taisa ko Taisa. Lipat ka. Sana all. Ijay-jay Taisa, magkubang tawa Taisa. At naghihintay pa rin sa puso mo. Ay, so nagkatapag pagpag ipok ay. Kuway.
Patawarin mo. Because of what? Mo na maka. Itas manunoy. Pintal sa mga laki. Yung mga, uy, ito ay legs nga taas. Gaya ka to. Hamimis to. Halalami man di ay. Okay. Lansa ko kagawad guys. Hoyo! Lansa ka na ba diha? Aw mo na? I found myself dreaming. Di man. Pink. Pink. Pag sunblock atang batang sunblock. Kali dah. Ano sa mong pink, day? Bagna din. Ina ko na day, pink. Day. Ada ko iman mo to balik. Mga kunian ka. Pila ka... Adlan na ni sa Aliana absent. Habay. Uy, hindi na pa nagkasa sa bagay. Igo-igo naman niya. Salamat, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Day, praise the Lord ha. Hallelujah. Wala mo na kayo sa paggusto, Day. Pagkakapon ma. Nasali pag sinasa kung nagkakataunan ko. Ako din pag mata, kakatawanan nga. Namot kung ano. Namungat. Lagi masabot. Namot kung ano. Ang dapat magubigtog. Ming, Ming. Mink. Ming. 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 Ano ito yung pink? Pag-protocol. Pala. Ha? Thank. Ming. Kaya paulihan din ako. Feng. Telma. Paulihan ko. Kana to lang yung pulutan tagahapon sa nagikagay. Ginalit. Pink. Paulihan ko ay dapat. Yeah. Kaya vlog na eh. Pink. F. Paulihan nga Domingo pa na kung gawas. Kaya naka-registered na. Nga na res big ay. Isang dara itong barangay ah. Yeah. Inga nasa palihog ya. Siyempre. Ako. Wasag asin palihog ay ko. Kaya makanta day. Ibaga pa mo lakaw. Magbahay. Every. Nga na day. Butan to ka day. Palihog. Pati nga Taan. nagpatambag ba siya na magkalit ngayon sa ti. Sa katanong tahati. Dahil ko na yung mga Asin. Insida. Sa ang problema. Yeah guys. Baby na nga itong toke na ganyan. Pink. Walang tagain mo kasi itong wataan ko. Paningat ko. Uy, paningat. Nga naman siya. Paningat ko na kainag. Sorry dun. Lamadang mo. Mabalipat ka ano? Oy! Kasay ka na. Mabalit mo ka na eh. Mukuan. Ano mo? Kita ko kung gunadaan ang profile. Ah, Iyan na ngayon na riyan ng habog naman na yun. ang taka ko gagatag. Kaya iya ko ng kuya o ate ba to hospital. Kan na damungan. Sa isang profile. Ay, yama ka ng uban ko. Gusto nyo magkakwarta. Yung toke. Pwede Gusto ko. ko takay para look beautiful. Ilan mo to may picture at video nga. Nga na, ito po. Kaya saan? Yung nga do. Diba? Tabo ta sildo sa vlog. Abi siguro niya na yung video, ano yung sildo na to. Dagapit ang nga do nga. Kuan. Kaya tigtanaw ko na vlog ni Drivers. Kambis na pa siya. Yeah. Ano ba mga jokay para birthday? Kato sa DSWD, matuplito to requirement na tradisyon tayo nag-5. Anak ko siya. Ipasa na to da. Kung dapat kayo nag-5 mulong na punta ito. Gusto ako magpasko Ay, tayo. nanim dahil mas munika. Basta kayo, Or kalan. basta kayo kumpleto na to requirement, pwede dito na nag-5 itong seminar sa DSWD. Yun dya. Ang kapal nagkagikas munisipyo para kasal. Puhawan tos pari. Lagi nag-5 ko na ihatag. Ang matagaan na ron. Di pa rin kasing ko. Kami naman pag seminar. Kung seminar mo tayo nag-5, Di hatag di mahatag dayon. nag-sinibi na. Yun. Di hatag. Ikaw ba pa? Di nag-5, nag-6. Doon may seminar sa DSWD. Nag-5 lagi 19. Ito mo diyan eh. Dili na. Ay, kung na, nagdungan to. Ako taga-ibon kasi di man taga-seminar.
Ihatag ra nato na. Nahirapan ba kayo sa kalisod? Ha? Wala na kayo magpakasal. Wa pa ilista sa mga invitation. Kaya ba maglista? Kasi mag-decorate simbahan, Res. Kaya daghan ano nang kuan. Tara daga simbahan suito na nagdisi mga Chris Reyes. kay Adonis. Kuya, mahala na. pwede man doble naman ito gi kuan si Queenie. Adonis. Adonis. Lagrimonte. Pero si Zay, kita lang pa sa mga buwak. Pwede o kita gusto mo kita palit sila natin. Lahan ng gulo na. Gusto na dagdag na kabayad sa mga buwak paliton sila ni bahala mo. Design nila unsa na. Sila na may mag-igot o unsa mga buwak kay paliton kay sila mas sweeto. Ano nga din may Cyrus no? Karon na, nalaotin siya. Are you ready? It's me. Hi. Kana. Da. Hi, Sija. Ate ka lang gitik to. Hinta kayo ba? Lamias buomon, oy. Hindi ko. Salini ko. Hi. Oh, no problem. It's me. Kuya, ang Diyos na nagdid. Kuya, ano man? Kat. Ha? Ha? Say? Kuya Buntong nanay nga ating nakaila ba? Di bugas at balik ba? Bugas yun kog dani ko. Because of the water? Because of the book. Because of the abog. What kind of the water of that? What kind of water is that? Sabihin nga din kasi tubig. Na, kana. Karo. Nga atin ang dirty. Nasa tabay. Wag na kay bayaran sa daan ko kuan. Sa simbahan. Da. Tiya! Sana all. Pasan. Nanay. I found the love. Tire, ang kindong jersey. Baligya ko ng blaen. Huwag din yung kwaon. 600. Na mag-aaral mo, Ter? 700 man tato. 600 din mo ko, no? 700 galing aho. Labi rin pa yung balik dito. Magpa-jersey mo otro ato mos Gindulman or Talibon or Carmen Sabi ko mahal. ni Mahal ko pangalan. Ate Hermes Yaranay. Ato. 800 na dito. Kay Barak na. Up and down. Up. Manila man to. Bukid man eh. Nurutin na ron. Dugay mo makalarga.